everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Huwag kamoy kalainan ni Judas Iscariote. Ako, ang Esquadro! Ay, Misery, maluwi ka. Ayoko patya ba eh. Maluwi ka ba eh. Ay, Misery. Ay. Salamat! Binugog namatay na ko, bay. Binugog. Naigunog ko itong mga butuha, bay. Bay. Patay ng imong kauban sa paghudas na ako, Bay Sarge. Ug may mituhop sa kong kasing-kasing o kaisipan ang iyang katapusan niyang mga pung nga di lang kapatyam. Salamat, bay, Misael. Dagaging salamat, bay. Pila ang gibayan ni Major Gaspar ninyo? Aron inyo kung dadon ngadto niya, yatong higayon na. Pila baligya ninyo na ako. Kuan bay, tag 50,000 mini bay jam. Mga hutas kita mo. Tungod sa kalisod bay, Misael. Tungod taon sa kabaton. Mga bisan og supak. Napugos na lang ni. Apan, amo na nagibasulan, bay. Gibasulan na namo ni bay jam. Dili pa ikaw ng punga ngayon yung gibasulan. Kay kinabuhi mo na himong bugti sa inyo sa nga gimo. Ipusa ang patay lawas sa imong amigo. Nasama ni mo ka-trader. Dili pa ni mo oras. Pero mamatay ka gid gihapon sa ako mga kamot. May mong dili pa karon. Paaputa lang. Sir, uwa man ko makaila sa nihamag og namo sila mo, sir. Namo ni bay jam. Kay nagtap-tap ko sila silang mga naong. Unya. Sige. Salte pa. Nakadagan mo ko, sir. Unya, nahibilin mo ko siya. Mong siya mo'y napusilan. Namatay yung taon si Bayjam. Pila sila katao? Duha sila katao, sir. Pulos pag yung mga armado. Coordinate lagi na. Kay nagpadayon ang investigasyon ng mga kaso. Oo, sir. May mura ko yung kontakon bisang kunsang orasa, sir. Napatay ko na ang usan ako kay galang nga traidor. Inaghudas na ako, Sir Mark. Duha man ka sila. Giyatagan ko lang chance ang usan nila. Nga mabuhi na. Dili ka ha nga samara o gihatagan ni mo siya og higayon aron makahimo na sab sa pagtraidor kanimo, Misael. Kung ako'y pagtuo nga ingon ana, Sir. Nakita na ko ang ilang pagbasol o ang ilang pagpangayo pa sa ilo. Apan, kinahalan nga doon ay bisan usa lang ura nila ang akong hukman. Hinoon. Mas nahibaw og mas nakaila ka kanila kay mga suod manimo silang mga higala. Mamatay ra gyapon siya, Sir. Dili siya gawas nun sa ako niyang panimahos. Nasugda na gyud ay ugukod sa mga hudas ni mo mga higala. Sakit unta kayong buhaton kay suod lagi na ako higala. Apan kikinahanglan siya kayon. Misael, Usa kanila ako lang unang giangan-angan. Kay gusto ko nga maghinulsol siya maayo. Sa dili pa nako ipahamtang niya ang laing sumpay sa akong panimahos.
Ang bahin sa imong panimaos kang Major Gaspar. Magsilbi na sa bunyaan ng katumanan sa akong tinguha ng panimaos. Way na usab sa atong nasabutan. Ako ang mohimo alang sa hiniusan nato panimaos. Batok sa kagaw nga Major. Naglungot-lungot na gid unya akong makakita niya. Nga muting up sa imong pagpusil unya niya. Gusto kong makita ang kagaw nga Major nga muligdas ug wa na'y kinabuhi. Magbayad na siya siyang kasalbahis. Mamatay gid niya si Major Gaspar sa mga kamot sa eskwadro. Ipanumpa ko ka na. Mamatay gid niya siya sa akong mga kamot. Kagaw siya nga nag-usik-usik sa buhis sa katawan aron isweldo niya. Mao nga dili siya angay nga buhion og dugay. Alia, nagsugod ako sa Company Mouse. Paingon na niya ako sa ako niyang pagpaningil sa kagaw ng Major. Misael, Dili gid unta kini maingon ini. Kuno pa lang unta ko nila tinguha ang patyon. gianugnan ko ni ikaduha ni mong kinabuhi, Misael. Ayaw ka hinugon ako. Kay kriminal ko, Alia. Di na ko maipansyon nga mipatay ka og tao. Mipatay ko kay naitumong. Ug mupatay pagig ko. Para sa gitinguha lang kong panimahos ug alang sab sa krusada. Misael, hikalat ha. Mong gisakitan sab ko ni atong nahitabo ni mo. Bisa lagi nung ko nga dili kumukutlo o kinabuhi sa tao. Dili na. Oh, killer ko. Usa ko kahit man ni atong panahon sa AGK. Apan gusto na ganun ko nga magpuyong normal. Mahikayon ka pa. Balik og subay sa hustong daan, Misael. Gidawat ko ng akong kapalaran. Ngayon gid ko ni ini. Tatak na sa akong pagkatao ang pagkakriminal. Misael, Ingon na gid ko ni ini. Nagpakabuhing kriminal ug mamatay nga usa ka kriminal. Pasagdan ko lang una sila nga magsulti. Gianugnan gyud si Iha Alia kang Misael. Sir Mark, Oh, Glina, ako na bang ingnon si Miss Alea nga manguli na mo, General? no, ayaw Glina. Natagan taon na og higayon nga magkasulti sila pag-ayo si Misael. Ha? Tuod ay. Nasugda na ni Misael ang iyang panimaos. Gani nahukman na niya sa kamatayon ang usa sa duha niya kasuod nga mga higala. Oh, Sir Marta. Gisakitan ko nga nagsulti sila si Misael o Miss Alea. May kay nakunta kagyapon ti ka, aning imong pon. By Sarge. Unsa kining balita, ha? Wala ang sunag mo higala. Patay di sa payjam, Major Gaspar. Nagsunod ko ining balita, ug may namatikdan ko sa imong mga testimonya ngadto sa mga pulis nga nag-imbestigar. Tanan na kong gisulti mo itinuod, Major Gaspar. O wa magduha-duha ang nag-imbestigar nga imong mga kabaro, Major Gaspar. By Sarge, Kaya ni taon akong amigo. butugan ka man o dili. Apan dako gyud ang akong pagtuo nga si Misael nimo ang nihamag ninyo aron manimaos. Us, Major. Pasalamat ka. Kay wa kadayon bugtuan ni Misael. Andam sa ko, Major. Kaysadaan man ko. Naaragin niya kung di siya makapasaylo na ko. By Sarge, kuhaon ko ikaw pagbalik. Akong kalimtan ang nahimo ni mong sa. Balik! Sorry, Major. Pasaylo ako. Pero, wa na ko'y pagsalit ni mo. Kita ta, by Sarge.
Isipa na nga kaaway si Misael. Kay giisip na kamo niyang kaaway. Gani, gianam-anam na kamo niya sa pagpatay. Muang niyo lang ko ng Major. Ayaw na sa taon ko. Ilabti kay niya ko rin sa pagbangutan sa netapo sa akong amigo. Okay. Huwag ka na problema, Bay Sarge. Salamat, Boss Major. Sige. Ceasefire lang una taron. Apan, una-una pag-ayo ang akong gi-offer. Nga mahimo na tong kalimtan ang tanan. Kana, kung mubalik ka og alagad nako. Okay. Ako ka nang naon, Major. Magtinabangay ta, Bay Sarge, aron makuha si Misael. Patay na gyud ang tao nga mo inakapusil nako. Inungdan nga nalandi ko sa ospital, boss. Swerte pa gyud si Bay Sarge. Gagibuhi pa siya sa eskwadro. Gagituhuan kong mao si Misael. Pero alang nako, agay na sab siyang wagtangon. Tingali niya og mamahimong sagaba sumabot, boss Major. Gagni ko siya nga mubalik na ako. O kalimtan ang dakong saha nga iyang nahimo. Uy, boss Major, way kapasailuan ang pagpamatay niya sa imong mga tao. Alias, boy bangag sa ilong. Way magbuot na ko kung ako kanang buhaton. Aw, magani. Pero sa gikaingon ko na, boss, kung ako lang unta ang pagbuton, mas mayong wagtangon na lang yung tungtawan, ha? Alias, boy bangag sa ilong. Kung wapat yan ni Misael katong tawhana, kana nagpasabot lang nga importante kay kininiya. Aw, hinaunsap. O kay importante man kayo kininiya. Mahimong ipaon ko siya aron mahug pagbalik sa akong mga kamot ang idlas nga Misael. Naginuntok ka man, good, Misael. May giuna-una ko. May mong mahibawan? Karong adlaw ang paglubong sa haya sa higala na akong hudas. Nga akong gihukman sa kamatayon. Misael, Gianugnan ko sa among panaghigala. Apat sila. Wa mahinugon ako. O sa among kasuod. ang ginganlan og by Sarge. Unsay imuhang plano? Panidan ko ba siya? Kung matinud-anon ba siya sa iyang pagbasol o sa iyang pagpangayog pa sa ilo? Kung desidido gud siya nga mamawi sa iyang nahimo nimo. Anong dili man nimo siya tagan og higayon? Ambot. Gusto ko siyang pasayloon sa hingpit. Pero, ilaw mo sa akong tukan. Kidumtan ako siya. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.